ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamatuoran kay sa kamatuoran. Mayong adlaw mga viewers, naatay tagaan og tubag, paminawon sa nato ang video nga gikuha ni pastor gikan sa kuha nga iyahang giputol nga nagsimba daw ta og larawan kanang akong video kanang picture nga naa sa taas. Atong paminawon siya pag human atong tubagon. Sa wakas, umaamin na ang Catholic Faith Defender na ang simbahang Romano-Katoliko ay sumasamba sa rebulto. Pakinggan natin ang kanyang pakayag. Mayong adlaw kanaton tanan mga viewers, mga listeners, naalam tay ipaklaro ato ang tagaan og tubag. Kining lubina ni San Antonio de Padua nga ginagamit sa mga dili Katoliko nga dinhi sa page 5 ilang basahon nga nag-ingon. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok nga Santa Iglesia Katolika ug ang iyang larawan gisimba o ginatahod sa dako nga debosyon sa kadaghanan sa kalungsoran ni ining kapupudan. Ang konklusyon nila, so giadmita sa Katoliko nga nagsimba sila og dili Dios. Kining larawan San Antonio de Padua. Ano naman ay sinasabi ng Diyos na mababasa po sa Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 8 hanggang 9 na huwag kang sasamba sa kahit anumang rebulto o larawan. Okay, atong tubagon din hidapita mga kaigsunan. Nakadungog lang siya niining atong gibasa nga nay terminong simba, iyahada yung gi-assume nga nagsimba ang Katoliko og larawan ni San Antonio de Padua nga ang termino niya o ang pasabot niya nga simba ingon nga Dios. Ato nang gipahayag kung wala lang niya putla ang maong video nga ang termino nga simba kun worship adunay tulo ka gitawag konsepto. Una, kining giingon nga latria sa Latin. Pagsimba kini siya o worship ni siya nga para lang sa Dios. Isip siya magbubuhat, isip creator. Ikaduha kining simba nga dulya. Ngambuti pasabot aning dulya mao ang pagtahod. Simba gihapon ang termino ni ini. Ug mao nay sulod ni ini maong basahona. Dili kining giingon nga simba nga konsepto nga giila nga Dios. Kanang sa Deuteronomy chapter 5 nga iyang gikutlo, mao man na ang pagdili sa pagsimba ingon nga Dios. Mao lagi na mga kaigsunan, wala ni mangita og kamatuoran, kundili nangita lang ni siya og kining isyu para dauton ang Katoliko og iyang ipasabot sa iyang kaugalingong interpretasyon nga nagsimba ingon nga Dios ang Katoliko sa mga larawan. Apan sayop na kay ang atong gipasabot diha nga simba mao ang veneration nga nakasulat sa Daniel 2:46 nga si Haring Nabukadnesar misimba kang Daniel. Unsa man tong klaseng pagsimba nga iyang gihimo, dili isip Dios kay nakaila man siya sa tinuod nga Dios sa propeta. Mao to ang giingon nato niining maong libroha, nining maong basahona nga pagtahod dili kay giila nga Dios. Mao ning wa magsultig tinuod mga kaigsuonan nga klase sa pastor nga nagtudlo sa Biblia. Apan ato gihapon nga tagaan og katin-awan kay ang bakak balik-balikon sa tawo nga wa masayod mahimong tinuod. Mao nay atong response, follow and share. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog lakatunan. Daghang salamat.